Didto sa Baylimango, Dapitan City, 1 kilo sa talong, first harvest sa mga mag-uuma sa Igbo. Kini human sa 48 ka adlaw gikan sa ilang pagtanom. Dawato nato ang kinatibuk ang detalye gikan kang Regine Kabilin. Nagbunga na gyud ang among kahago. Kini mao ang malipayong gisugid ni Mr. Rubin Insong, bise presidente sa Purok Alimango eGBU Farmers Association. Human sila miharvest og kapin 1 kilo sa talong didto sa Barangay Baylimango, Dapitan City, kaniadtong Agusto 19 ning tuiga. Niini mapasalamaton si Mr. Insong sa kahitas-an ug sa mga tawo nga gapaluyo sa kalampusan nga nakab-ot sa ilang asosasyon. Ang among kahago ana gyud kami maane. Nagpasalamat ni sa kahitas-an ug man ni Governor Berto Uy ug uban sa iyang kapikas sa kinabuhi nga si Evelyn Uy. Og ingon man usab nagpasalamat pud ko sa mga sa among CEO ug sa among technician og ilabi na gayud ni didto sumalpong nga mo idali na mo matawag bira diri kun unsay among problema sa among matanom mo nga salamat kayo pa sa imo ang pagtabang namo bisan layo ka sa mua pero dali ra ka sampiton. Kusa sa among pag-harvest karon nagpasalamat pud ni sa among pag-harvest nga niya ang among talong daghan among napupo og na-harvest. First harvest is 100 kilos. So ana na gid may jutay nga income sa amo ang pagpaningkamot sa pagtikad sa maong luna nga gihatag nga programa o livelihood ni Governor Berto Uy. Dugang pa nga gikalipay sa mga mag-uuma ang wala pagpakyas ni Ma'am Evelyn Uy sa ilang imbitasyon nga kuyugan sila og saksihan ang kinaunahang bunga sa ilang pagpaningkamot. Diha usab nasulbad ang ilang mga kakulangon sa mga materyales nga galamiton sa ilang pagpanguma sama sa tangke alang sa ilang punduhanan sa tubig, water pump ug makina, service drop wire, hose, sprinklers ug uban pa. Salamat sad kayo nga sa bisan tuod sa kahilit sa among lugar kalayo sa ang presensya ni Ma'am Evelyn nga sa kahilit sa among lugar naabot gyud siya dire. So nagpasabot ka na kaming taga Baylimango nga miyembro sa eGBU nagiduol sa iyang kasing-kasing. Busa sa iyang ka maayo namo sa iyang pagmahal namo among paningkamutan ug among balusan sa pinagi sa among pagsuporta kaniya. Mapasigarbuhon usab nga gibutyag ni Judito Tata Sumalpong, community organizer kinsa padayon nga midasig sa mga mag-uuma sa pag-ugmad ug pagtanom sa maong luna nga 48 ka adlaw lamang ang milabay sukad sa pagtransplant sa mga talong. Lakip sa nakiglambigit sa maong kalihukan sila Dapitan City Vice Mayor Jimboy-chan, Retired General Angelo Sunglao ug Dr. Austerio Saliot gikan sa Project Management Team ug Barangay Kapitan Zenelo of Nimago. Sa pakighinabi kang Vice Mayor Jimboy-chan, gipamahayag niya ang iyang pagpasalamat kang Governor Berto Uy sa paghatag sa programang eGBU diin diha sa pagkugi sa mga mag-uuma ana agayud sila'y maani ug mapupo. Unas tanan among mapasalamaton sa labang makagagahom kay karon naka-harvest na ta sa ato ang mga uma dinhi sa Barangay Baylimango, Dapitan City. Nagpasalamat pud mi sa programa ni Governor Berto Uy kaning gitawag og eGBU. Enhance gasang bandianon sa uma. Din kung magkugi lang gyud ka, aduna gyud kay maani ug mapupo para sa imo ang pangabuhian. Ang kayong salamat Gob, kanunay ming musuporta nimo, tabangi ang mga farmers sa Dapitan na makalabay mis kalisod labi na karong pandemya. Magpabiling updated sa mga pinakulahing kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang eGBU Agribalita, Steven Bibloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.